So sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan ng mga sukig tigpaminawan, yung sikat na kayong handumanan so sa kawit. Ubigan man sa mga artista, maghatag kinabuhi kung kaagi. Ako si Jeffrey. Sa di pa nagusugan sa pagsaysayang akong kaagi, panahon sa pagtupog sa awit nga naguluhan, I can wait forever. Recorded by Radio Mo TV. Ba Jeff, imo sa? Dako na ikagdaog ng bayton, kay nakigtagay man ka na ko. Igo-igo agad bay. Kuserte lang kay nakabuno nga kong manok. Uy, mo ba? Ano guna ay huwag ko kabay na? Hindi ka. Ay, nagatiman ko sa kong umabay oy. Huwag siya kong mga hayop. Nagsige man nagkagatiman na ng imong umaog sa imong mga hayop, oy. Pagminyo na ko, no? Kisa mo siya kuminyuhan bayton. Ninahurot na magkaminyo ang mga babae din sa ato. Wala namin nabilin. Sa atong mga barkada, ikaw na lang gay wa maminyo. Ako, nanak ko'y daga o ulitaw. Pero ikaw, wa pagkiki anak. Ayun sa uman nga, huwag ko maging maabot ang swerte. Unya, musugot lang ka nga, maulitawang kuwang ka. O, kung mo na ihatag sa ginoo na kubay, pilit lang na akong dawaton. Dili ko busugot ka hangtod sa hangtod ka na lang nga mag-iningon anak. Ma, Tiguang na ko, Jeffrey. O gilang mahibawan mawa ko ni kalibutana. Maong pagita og babae nga imong ikauban sa tibuok nimong kinabuhi. lisura sila nang pabuhat ako maoy. Huna-huna aha, 45 anyos na ka. Angay untaan ng imong edad, nakapaanak ka na. Ulitaw, o di ba dalaga na tingali ang imuhang anak ron. Maong paningkamot nga makauyab ka. Sunod tuig, 46 na ko. Tiguang naging ko na. Hindi ko tigalim na tabong maminyo pa ko kay wala man sa gyud daga din sa amo. Maayo! Maayo! Kinsa man ron. Naugo na ko, be. Unsay ato? Hi, Kuya Jeffrey. Kumusta? Kapapa niya. Ay, nagkaila man naging ka na ako. Kinsa man day ka? Hala, no? Si Kuya ba ya? Wala makailan ako. Kinsa bitaw ka? Si Joy ko, oy. Anak nito niyo ba? Hala, ikaw ni, Joy? Ako in town ni Kuya. Ikadagan ako ni mo. O gwapa pa yung kayo. Thank you, Kuya. Dili ba, dito magagikan sa Manila? Oo, Kuya. O, gabi ko naabotin ni sa ato. Oh, mo ba? Eh, Tod, unsa rin ato ni mo? Mo palit unta kog utanon. Ingon man gud si Mama nga na ako nung kabaligya nga utanon. Ah, naidag ka, Noy. Dali. Dali sa likod. Pagkuha, dali. Pila man niya? Pilagod taon. Dadaran na, uy. Sure, uy. Di din mo pabayran? Di lagi. O, ikaw good. Salamat, Kuya, ha? Si Joy, di ito nga anak ni Tonyo ang ni Anhe ganina. O, ma. Kadagan na gud ato, niya hitsuraan pag yun. Lagi, ma. May pag-imo tong pangasawon. Ma. Recorded by Radio Mo TV. Mama, uy. Bidyante, magigama. Wa ko magkumidya ni mo inaunsa baya ka. Suwayig panguyab og musugot hala pangasawa. Ma. Nung saan ka, muro taon akong anak, uy. Una, ana, ha? Ako pambarkadang amahan, anak. Ngano man di ay ha? Kana pa. Di na ko maproblema anak kay suod naman mo nito niyo. Ma. Suwayig pamisita karong gabi anak. Pasin di sugtun ta. May gabi ini mo diha, bay. May gabi sa bay. Doy. Ako sa man, agad ha? Di lang sa ako, bay. Uy, bilagro na nga, di ka mo inom. Usom di ato ni mo ron, nga, di man ka mo inom. Ako, lain ni akong tuyo ron, bay. Unsa man nun doon, ha? Kining kuan, bay ba? Kining... manginaot ko nga, unta, dili magubang atong panag-amigo ini, bay. Ha? Kayo sa ng imong tuyo, bay? Kuan, bay, kining... mamisita unta ko sa imong anak, bay. Ha? Kana, kung dili ni mo ilain, bay. Aw,
Wa mo na problema ba eh. Kay ulitaw ka man og daga sa dang akong anak. Kadiyot ha kay akong tawgon si Joy. Salamat nga. Nagkikatubang ka na ko, Joy. Unsa di mong tuyo na ko, ya? Nahibaw ko nga hindi liniangin akong buhaton kay layo kay ang gintan sa akong edad. Sa edad sa di mo. Pero gusto lang kong mahibaw ka nga bisik tiguang na ko. Nakagusto ko ni mo, Joy. Oh, kuya. Pwede Jeff na lang. Ay lang ng kuya, oy. Di na unta ko angin mo bati ini kay idaran ako. Pero sa dihang nakita, teka, lahi ka akong gibati. Nalipay ko. Jeff, Joy, hatagin akong kitiyon. Ngayon pa matuod ako ni mo ang akong kugma. Jeff. Mao ba? Wa day kasugta sa akong anak ba? O, lagi bay. Tininood yun ang imong tinguha sa akong anak. Sa akong pangidaron karon bay, di na gid mahitabong magbinuang kong babayo eh. Sige na may. Tabangan di ka nga sugton ka sa akong anak. Joy, dugay-dugay naman gyud kong nanguyab nimo. Kumusta naman to? Kuan, Jeff. Wa pa gyud taong kamaluoy nako, Joy. Kung sugton ti ka, Jeff. Unsa man sa imong buhaton? Oh, kung sugton lang ko nimo, mga asawa din ko nimo. Oh, ha? Di na ba taong ko bata? Kung di mo lang kong sugton, mga asawa gyud ko nimo. Sige. Pangatubang sa kumagin ni kanan. Ha? Tinuod ka, Joy? O, lagi. Pangatubang na sa kumagin ni kanan. Aron sa buta ng atong kasal. Salamat, Joy! Kaswerte gid ako eh. Di gawas nga gwapa nga akong asawa. Batanon pa gid. Panggaalan kita, Jeff. Mawala na akong kikinahanglan. Ay kabala ka, Joy. Buhato ng kuantanan para magmalipayon ka uban ako. Joy. Jeff. Jeff, nako'y balita ni mo. Unsa man na, Mabdos na ko, Jeff. Oh, tinuod pa rin. Oo, lagi. Duha na kabuhan nga wako regla, ha? Kalbo na. Hapit na rin ko mahimong amahan. Day, ang pingin mo gisaba ka. Kaya gusto na tao kay kung makakita sa kong anak. Ha? Giligla ka? Oh, Jeff. Uy, abi pa na ako, maptos ka. Nagtuo man sa gani ko nga mabtos ko. Pero, gilayagan na di ay ko. Pero sige lang. Dili lang ta magpakawa sa paglaom, Jeff. Magampo lagi ta nga makabatong taog anak. Oh, nausa man ka. Da, gilaay ko ng kayong tangaw eh. Wala may puyo ah. Oh, Joy, Pila na ta katuig sukad sa atong pagpuyo. Pero hangtod karon ko ang kitay anak ko eh. sagdi lang ko day. Sagdi lang. Paluin na lagi na to ang ginoo. Ug hatag na taniyag anak. Ha? Muadto kag Cebu? Oh, Jeff. O, tugutin na lang kung muadog si Bugod. Aron mawa sa din akong kalaay. Mag-usam sa ka dito. Muadto ako sa kuyaan. Mabakasyon ako dito. Sige. Yun na, pila mo si kakaadlaw dito. Mga tulo na tingali ko kaadlaw dito. Sige na. Pag-amping si mong pagbiyahe, ha?
Hapit mo sa kasimanos kat sa paglarga ni Joy, pero huwag pa magiging siya mauli. Ano ka? Oh, ako nang tawagan, be. Kumusta naman ka na, day? Okay naman ko. Hapit na magod sa kasimanas kat sa paglakaw. Kaya sa amday ka mo pauli din eh. Dili na ko mo pauli diha. Ha? Unsay di na mo pauli? Dili na ko mo balik nimo kay tiguwang na ka. Oh, Joy. Balik na tuogan na higugma ko nimo, Jeff. Gisugot na lang ka o nagigbinyo ko nimo tungod ako mga ginikanan. Nga nagsigigahangyo na ko nga sugton ka. Sa tinuod lang, no? Wa ka lami, uy. Kay tiguwang na ka. Joy. Ako pa naman, Jeffrey, no? Ayaw na pagulahon na ako. O kalimti na lang ko kay dili na mahitabo nga mobalik pa ko nimo. Joy. When you say I miss the things you do. Wa ko magtuo. Na makahimo sa pagbiya si Joy nako. Luyo sa mga pagpangga niya. Pero sa gihapon, nangundoy ko. No sa kahigayon niya na, mubalik siya nako. Kung kanimo, Joy, kung namati ka man karon, niya pa taon ko, nagpaabot pa gihapon siyang pagbalik. Dinin lang ko to, bugdagang salamat sa pagtagat niya akong suwatampo. More power sa Arimin. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga ikalan, kaagi ni Jeffrey, na taga Gilngan City, Negros Oriental. Uban sa awit ngayong katangayo, awit nga nag-ulahan, I Can Wait Forever. Tanawa na good ka. Nagilak na sad ka. Ang angbi, balik-balik naman lang ko nang nahitabo. Huwag ko mahibaw ko rin si problema ni Ben. Ako nga nung dili gid siya makahimo nga dili magbinuang. Sige ko no. Usap-usap ko na ipuli niya ni mo. Mga chicks po hinuon kaayo. Mga sexy? Oo, syempre. Oh, mao na yung problema. Ha? Ano man? Day, dili sa pag-unsa ha. Dili mo ko makaingon nga dili ka love ni Ben, pero basin og na sa sige pangita nga wa nimo. Like, unsa man? Ayaw kalain ha, pero kanang basin og tungod sa imong kuan ba? Sa unsa, uy? Sa imong lawas good. Unsa? Suwayi Tungod lang ka ko ng no. buko, ana? Ani ha. Suwayi lang ko no nga magpadaot ka. Buhatan na ka na ni Ben. Hindi ko matuo, ana. Kung dili ko niya madawat sa pagkaako, oh, mas may magbuwag, be. Oh, bahala ka. Ikaw mag-iko. Basta uy, atong sabot inig Sabado ha. Pastilan, maayo baya ni mong mudag panambag. Unya ikaw, o pa man gani kay uyab. Mas maayo manambag ang mga tao nga way uyab pa. Kaya wa mabuta sa gugma. Realidad mo'y gihuna-huna. Og utok ang akong gigamit. Dili kasing-kasing. Ay, makaingon pa lang ka na ron, kay wa pa man ka ma-in love. Kasi ingon nga wa. Ha? May uyab na ka? Bago pa gani ka ingon nga wa ko'y uyab pa. Yes, wa ko'y uyab. Pero, na ako'y dugay nang nagustuhan nga tao pa. Og, sabi mo pa? Magkita minig Sabado. Excited na kay ko pa. Nahala, sige. Good luck, anak. Hi. Hello. Asa naman sila si Andrea og Ben? Actually, bago lang nawag si Andrea na ako nga nag-away ko na sila si Ben. So, di lang ko na sila madayon. Ang mao ba? So, mamauli na lang ta. Ganun mamauli ko taon. Ni alam ta din eh. Sayang sad. Manglaag ta nga kita ng duha? Yes. But before ana, ngaon sa ta kay gutom rin na. Sige. Ha? Mura ni ordero nimo mga dahon-dahon? Yes, siya. Nag-diet mood ko. Oh. So, ako mag-rice and... Rice? Mag-rice ka? Nambo ka na. Ha? Ayaw ka na rangin mong kaugalingon nga magsigig.
kaog rice. Uy, kinahanglan nga healthy yung panganon. Aron, dili ka dali yung sakit. Unya, sexy bagid ka. Ahaw. Sige. Kuha na lang ako. Parehas na lang sa imo. Hoy! Hinahinay lang sa pagkaon ako. Ay, nausa ka ba? Natukan ba yung taon ka? Ang pagod. Gutom. Itaon kay ko pa. Uy. Gila naman pura dahon abong gikaon kanina. Ano misugot masyad ka? Mao may gusto niya. Og, wa ko nakitang sayop sa gisulti pa ba? Ako sundon para makita niya nga ideal girlfriend kid ko niya. Sorry. Recorded by Radio Mo TV. Nanawag si Rex. Hi. Hi, how are you? Busy ka? Dili man. Nga naman. Basinaw ganahan kang budungan ako gym? I mean, if ganahan lang ka ha? Or hilig ba kang exercise? Ha? Kuan. Uy. Pwede kaayo. Actually, nagplano sad ko nga mag-exercise gyud karon since day off man ako. Good. Arrange out mo ang location ha? See you. See you. Kutasa, uy. Ha? Gamay ba itong nadagan mo sa treadmill? Tutasan mo din ka? Abi ko mag-gym dito pa rin. Yes, uy. Medyo nabaguhan lang yun ko kay nakapahuay man kong gym good. Saon nga, na-busy man. And usahay, layan ko kay ako rang usa. Kasi. Karon na naman ko, kalayan. Oo. You know what? I like you, Cherry. Dagang tag-similarities. O ganahan to nga, mas mapaiga pag mo. Rex, Pinapita ka man yung girlfriend, Char. Ha? Kamo na? yes, kami na. Unya, sumaas imong mga gipang chika na kuon sa man. Barugan gyud nimo nga mukaon ka ng mga gulay ug mag-gym ka permi. Yes! Taring hilig niya mo akong buhaton. Para makaingon siya nga ako na gyud ang iyang ideal girlfriend, di ba? O karon sa sigurado nga dili na gyud siya mangita pa og lain. Hey, Charlie. Nak, nabalak ka naman ko nimo, oy. Ha? Nga naman pa? Ay, slim naman kang daan. Unya, nag-diet pag-yug ka o nag-exercise pag-yug ka. Daot naman hinuon ka. Pa, okay ra gyud ko. Ayaw kabalakan ako, okay? Let's go? Oh, love. O saan mo gusto mo? Ha? Nga naman di ay? Medyo baduy. Okay, something sexy or ganang cool sa tanaw ba? Murag kag karaan tao, anay. Sige. Magilis ko, love. Love, dili mo ko komportable, ani. Uy, nananaw ang mga tao na ako. Itanaw kanila kay gwapa kay Kalaf. Ugusa pa, naiuban na nga suya rin mo. Pero, Nganong magagad mo ka sa laing tao? Pero asan din lang ng pagpagwapa dahi? Sa laing tao? Dili din ako. of course, para ni mo, no? Kay imo ragid ko, Rex. Imo og imo ragid ko. Good. Ato dahi. Mag-usap ta sa mga program sa gym, ha? Kay medyo tambok good ka na. Ha? Love, dili na gina ko kaya. Kapoy na gid kayo. Kaya lagi na. Padayon lang. Sige na. Nalagid lagi. Mura na ko.
Ay, salamat itaw kay nagmata na gyud ka, nak. Unsi na hitabo. Na-overfatigue ka, girl. Naunsa man itaw ka. Uy, huwag kay pakis imong lawas. Nak, ay naginikos ba ha? Ay og sunda kung unsay gusto sa imong uyab. Labi na kung di ni maayo para nimo. Kay kung tinuod nga mahal ka niya, ay dawat ka niya, ay bisag unsa pa'y lawas nimo. Ug bisag unsa pa ka. Ug kung di ka niya madawat, o buti pasabot ana, pang display ra ka niya. Ayaw sa kunin yung sermoni, be. Asa man siya? Huwag yun may mahibaw, girl. O, guwa na sa namuting og imong cellphone, sukad ka na kuyapan ka. Igo na ko gichatan pag hatod niya ni mo din sa ospital. O, guwa na gid mo reply na ako. Sige lang. Atunan ako siya sa ila. Nak, Yes? Oh, kinsa ka? Han, insang... Oh. Sorry. Bagkaan ni daong sa? Gibuhat ako ang tanan nimong gusto. Gihatag na ko ang tanan nimo. Na ospital pa ko tungod nimo, nya moro din buhato nimo. Pagbinuang ka na ko. Sorry, Chari. Unsa may apan na ko, Rex? Ha? Unsa may pagkuwang na ko? Sorry. Pero, wa ko nakita ang padulungan sa itong relasyon. Unsa? Dili ka ang klase sa babae nga ma-imagine akong ikauban ako sa altar, Chari. Rex? That your voice is trying hard to hide. Ditong higayonan ako na-realize. Nga bisag unsa pa kakagwapa, ka-sexy, ug bisan og tumanan pa nimo ang tanang gusto sa lalaki. Bisan og i-please pa nimo siyag maayo. Pero kung dili gid kamo para sa usag-usa, magbuwag ra gid mo. Nagmahay ko. Pero nagpasalamat sad ko kay nausab ang akong mindset tungod sa maong panghitabo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalang kaagi ni Chari nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayo, awit nga nagalahan. How could you say? Oh, ngano nagbugot man ang naw nimo? May ubos lang ko ni Papa, ma. Ingon siya nga magkikita siya na ako. Nung laag ko numi. Pero, wa man gahapon. Nak, Bisan og dako na ko manu. Og nagtrabaho na ko. Pero nagkinahanglan pa gihapon ko niya. Kalipay gihapon ako kung makauban ako si Papa. pero nak, nahibaw baya ka sa atong sitwasyon. O lagi. Nahibaw man ko nga na ni pamilya si Papa una ta ni abot siyang kinabuhi. Pero manong ako may mag-antos kawa mo ko isama. Sige lang, nak. Ang importante nga wa ta pasagdi ni Papa nimo. O padayon gihapon sa iyang pagmonitor nimo. Ayaw ka pala ka. Makapaborasad unya kapuhon. Gina, pag-ilis o andama ang imong mga butang. Ha? Nga naman pa? Nagkasabot mi ni mama ni mo nga aray na ka puyo uban ako. O unsa pa? O niya ako mga igsuon? Ang imong asawa? Nagkaistorya na mi. Nagkasinabot na mi nga kinahanglan nga dinhi ka na uban ako. Magkauban na kita, anak. Salamat pa! Ay, ni mo sa? Oh, kuya? Naibaw ko. Nakay giapas ni Papa, no? Nagtuo ka nga binlan kaniya apil sa iyang katigayon, ha? Wa ko'y labot sa katigayonan ni Papa. Ug wagan ko mahibaw kung si katigayonan niya. Ang ako lang gusto nga makauban ako si Papa. Maura na. O kung nagtuo kang mahadlo ko nimo bisag magguwang pati ka, nasayop ka. Kuya, wag ni mo. Gusto kang isumbong ti kang Papa? O sige! Sige, sumbong! Ha, pariharat nga anak ni Papa, uy. Og ikaw pag yun may nag-una-una. Mawag sige! Isumbong ko ni Papa! Kaisop ni mo, girl. Uy. Ay, may baon ako ng mga klase sa mga tao, uy. Feeling nila, mga labaw sila. Maong sayon-sayonon ako nila. Oo, may baon man ko nga anak ko sa kabit ni Papa ba?
Pero okay sa, girl. Mao di ko musugot na daog-daogon ko nila. Anak gid girl, super cute. Di agad ko bilib mo, babe. Karang di ka magpadaog-daog ni bising kinsa. Of course, no. Si Papa ra mo inay katungod nga mustorya nako kung unsay angay na kong buhaton. Wa sila ilabot. Ka-strong ba din mo, babe? Uy. Mao nang ikaw ayaw gid pagbinuang nako ha. Kay bisan og pinangga nako si Papa. Dili ko gusto og lalaki nga sama niya nga magbinuang og babae. Uy, di na nahitabo, babe. Ikaw rin lang ako. Good. Putuma na nako eh. Sa makaisudan din sa bahay. Sa may gipangita nimo? Sudan. Wa na. Amo nang gihurot ang gida nga sudan ni Papa. Nga naman. Ganahan lang eh. Ug para lang sa tugyon namo ang sudan. Kay kami man ang legal nga anak ni Papa. Kasabot ako. Mga patay gutom. Sa tug gisulti nimo? Wa. Pagtarong ha? Agay, oy, buhi ko! Ang sa bago din, he, ha? Oh, Buhi si Gina dong. Ayaw pagkapil-apil pa. Busit ni bayana. Pawa gudi pa. Ay, ginoo ko, yung magitok mo si Papa! Pa! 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 Recorded by Radio Mo TV. Ha? Naka sa ospital ka ron? Oh, girl. Nagbantay ko ni Papa karon. Ang igsuon nimong buotan, nga mo'y nagtukmo di papa nimo, hain naman ron. Ato idagan. Naglibog tingali tungkol sa iyang buhaton. Unya, unsa man okay ra ka diha? Paglisod na ba kong anak, kay duty para pa ko. Okay ra. Nanangid naman sa ko ni boss ka dili sa ko makaduty. So ayan na sa akong tawag si Pete kay day off man niya karon. Busy ko? Ha? Oo, magkay duty, di ba? Oo, pero nakibuhaton. Sige na, busy mo. Pero Pete, hello? Hello? Oh, noon sa Malaysia. Bahala ka, eh. Too siguro kang mawili ko ni mo. Ayaw puni ang lambat sa kong opit. Si Papa ang akong ginauna karon. Ma'am Jenna? Doc, o dyan kahimtang ni Papa? I'm sorry, Ma'am. Pero wa na si Papa ni mo. Unsay wa na? Di pa ning kamutan na mo kutob sa mong mahimo nga matabangan siya. Pero daghan og dugo ang nawaha niya. Unsa? Roger, nga naman. Nga rin biyang at maminin mo. Wa tabiya ini Papa, tita. Ang imong buotan nga anak mo hinungdan nga nung nawa si Papa. Unsa itong gisulti mo? Ha? Ibang kipasangin lang ang akong anak? Aksidente ang nahitabo. Kung aksidente pa, nga nahadlok man siya. Nga nung wa man siya magpakita sukad nga nahitabo to. Animal ka? Pasangin ka akong anak ka! Nagtuwa kang mahadlok ko ni mo? Ha? Ha? May ragad di ay gani pa ulit na lang ka din sa ato, nak. Wa naman siya rason para magpabilin pa ko dito, ma. Wa na si Papa. Bilibag gid ako sa imong ka-strong, nak, uy. Di gid ka masayon sayo ni bisan kinsa. Proud ka ayo ko nimo, anak. Salamat, ma. Og maayo unta nga ingon ana sad ka sa imong uyap. Ha? Ngaon sa man? Nga dili ka magpakamartir. Nga naa kay kaiso nga mobiya kung binuangan ra ka.
Ay ma, dili gid na mahitabo nga magpakamartir ko. Dili ko mo tolerate og mga cheaters ma. Anak, Kalasan lang mo nagbuwag ni Pete. Ha? Nagbuwag? Wa man may magbuwag. Ha? Hala, nakitaan lagi na ko siya nga naikuyo ka babae, karon lang cute. Ha? Asa man? Bigaon kaya ko! Ha? Ha? Sige, sokol! Sokol! Nakay kaisog ang mga ilugog laki niya, wakay kaisog ang musokol ako karon, ha? Sige! Gina, Sokol! dapat parigot. Kinsa man ka, ha? Kinsa ka? Uyab ko ni Pete. Unsa? Pete, unsa ko di? Nani ka iyak? Hayop ka, Buset! Ah! Gina, Unsa man? Gusto ka mo apa sa imong babay? O sige! Lakaw! Nagtuo kag bawili ko ni mo, Pete. wala na kapait mo. Ay super kay ka-strong nga pagkababay. Unsa? Sige kay imo na ko nga. Di rin ko mabinuang kay di ka mawili na ko. Nga di ka masakit kung mawa ko nimo. Luminanti kay kang pagkababay. Umurag pero mong ipafeel ako nga dili ko importante mo. Nga dili ka masakitan kung mawa ko nimo. Pete, Ug tungod na, inahinin akong nawad-an og gana nimo. Hangtod nga nawa na nga akong feelings para nimo, Gina. unsa? Mong sorry. Pero dili na ko. Buwag na ta. Pete, tungod lang yun sa pagka-strong sa akong personality. Nawa ang lalaki nga akong gimahal. Pero wala na lang sa pinakupog sa sipit nga dili ko biyaan. Pero nahimunin akong lason og ako ning i-apply sa akong mauyab pohon. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. I love you, Juliet. John, Manay tinuod, Jul. Ginahan ko nimo. May chance ka ko nimo? muto ka lang sa kunin mo sinuod, ha? Ganahan sa kunin mo. Kuno na. Uyab na ta. Oh, John, ako na kang gisukot. Salamat, Jul. Ha? Imong gisugot si Jan? Oh, Dayan. Agoy. Nga naman, Day. Uy, day. Bata-bataon man na, day. Uy. Ha? Pero man ganina na ako makita nga magsigduwa sa iyang cellphone. Kana online games. Aw, basi ko sa tingali na iyang kalingawan, Day. Ambot lang nimo, day. Basta kay ako, wag gid ko malipay nga kamo ang nagauyab. Jul, iligtas mo na. Mag-unsa man na dito. Sorry lang, God. Aron sa mahibaw sila si mamagpapa ba nga uyab na ta. Mauwaw man ko, uy. Ay, pag-uwaw diya. Uy, ano ba? Sige na lang, uy. Wa man lagi tao din sa inyo, John. Bago lang ni chat si mama nga. May lakaw rin sila si papa. Nya, mapaulit na lang ko kay wa man na imong mama o papa. Ayun karon na lang taod-taod, God. Sa iyo pa bitaw. Hoy, naunsa ka, uy. Tuto ka mangguna ko. Jol, pili ko mugakus ni mo. Ha? Mugakus ka ni mo, ha? Ayaw, uy. Oh? Ganun di mo ko ni mo pagakson. Nga uyaban ta. Basig asa pa lang inuuna pa ingwin. Kitara pa yung duhatin ni. Gakus rin gani. Sige na ba? Gakus ra. O lagi, promise. Sige na lang, uy. Nagkagakus lagi ko sa mong uyab. Hala,
Manghawak man ka, uy. Sagdi na natod ko. Uyab ito. Juliet. Thank you, ha? Karaan ni mo, uy. Ano naman? Imo naman tingali kong giilan, may paila-ila ko nimo sa mga kinikanan. Aron makuha ni mga akong pagkababay. Dili mo, good. Natimingan lang nga nilakaw sila si magpapa na ko. Nakatlog pa ako. Unsa may mong gikadlo ka? Basig mamaptus ko. Nga naman mo ka. Nga, di mo ka na ko pasagdan. Bantay bitaw ha. Kinuha ko. Naabot akong gikahadlukan. Wala ko duka. Kinahanglan maklaro ni. Magpalit kong pregnancy test. Ha? Mabdus ka? Oh, John. Wa ko duka. Mao nagpalit kong pregnancy test. Positive. Mabdus ko. Aw, wala problema. Ano sa'yo ba problema? Kunya makunsa naman ko ini. Ay, kabalata, Jul. Di ka na ko pasagdan. Manubag ko sa akong gibuhat mo. Pila naman nun kaadlaw nga waong pakita si John. Mangutan lang ko sa kong amiga, Bi. Wa naman si John dinis ato. Ha? Unsay wakod? Ni kuyog mong si John sa iyang igsuon. Nilargas Manila, tay. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Naresulta na ka ng uyab mo. Yung saon niya ron, Kinsa may mga mahal ang imong gisabak. Nga gisibatan mga tunjan. Bahala og way mga mahaning akong gimabdos pa. Ako ning pakatawhon. Juliet, pagandam. Nga naman pa? Ay mamisita rin mo. Ha? Kinsa man? Akong kumpare, si Alan. Mong pagandam niya. Salamat nga nagkigatubag ka na ako, Joel. Unsa may imong tuyo na ako, kuya? May mo ba? Ay na lang pagtawag na kong kuya, ha? Alan na lang. Sulti na ko nun sa imong tuyo na ako. Naibaw ko nga mabdos ka o gisibatan ka sa maong lalaki. O karon pagluwa sa imong dungog, nagkasabot mi ni Papa nimo nga ako'y mga sawa nimo. Unsa? Pa, unsa gud ni pa? Ay kung supa ka, ha? Kinahanglan nga makigminyo ka sa kong kumpare. Aron maluwas tas kauaw. Unsa ba tao ka pa, uy? Imo kong minyoon anang dili na ko uyab niya tiguwang pagyud. O yan, go! Ay kung supa ka, ha? Sabi na mo. Kaya nagpamabdos ka sa lalaki nga di manubag mo. Kanindo talaga na, ha? Nga mga asawa ni mo. O sigurado ng imong kaubaon, kayo taan akong kumpare. Mau pagandam. Kaya nagbalik ito akong kumpare. Sabutan na ang inyong kasal. Dili ko musukot nga maminyo ko sa tao nga wa na ko higugmaa. Mulayas ko tidi sa amo. Muadto ko og Cebu. Naunsa gudi ay. Mao di ay nikalit kag tunga din he. O, tiya, mong muhang yun ko nimo nga anilang una ko puyo sa inyo. Way problema day. Tabangan ti ka hangtod na sa imong pagpanganak. Salamat, tiya. Salamat in taon kay nakapag-iiyaan nga naluoy na ako. Kinsa man yung nanawag na ako? Oh. Hello? Hello, Jul. Kinsa ni? Si Nestor ni, oy. Ang imong classmate sa una ba? Uy, Des! Ikaw mong gudi ay ni. Diin kag number na ako. Sa imong amiga, si Ann. Mao ba?
Niya mo kuno ka sa Cebu. Magkita tabi. Uy, mo day ni tabo ni mo. Maong ni ani na lang ka sa Cebu. Ones, kayo man ko si bati ni John. Minyuon mo ko ni Papa sa iyang kumpare nga tiguwang. Bida no. Giusikan lang kang dyan, uy. Nestor, Kagwapa ni mo, niya buutan ba yun? Ang anugon kay ka nga, wa ka niya tinud-aw, uy. talawan man siya. Mong iya kong gisibatan. Kung sa kahakon, kita'y magminyo. Ha? Ang tinudjol no, katong na-eskwela pataganahan kay ko ni mo, uy. Oh, Pero, walang jud ko makasulti ni mo sa akong feelings ni mo, kay mauwaw mo ko ni mo. oh, Mao to nga, niani ko Cebu. Huwag akong gisaad sa akong kaugalingon nga, kung makakita na kog maayong trabaho, balikan ti ka, ug panguyaban. Nestor, Ug karon nga nagkita na ta pag-usab, dili ko muuwaw nga musulti nimo. Nga love ti ka, Juliet. mahigugma ka ining babae nga mablos na silain. Di na ko igsapayan kung unsa ka, Jul. Ang ako lang, igot akong nagsunod kung unsa may niyasa kong kasing-kasing. Nestor, Atagin lang ko gigayon, nga higugmaon ti ka. Ako ang mga mahan sa imong anak. Ug ako isaad nimo, nga magmalipayon ka uban ako. Nestor. Akong nakita nga tinud-anay ang tinguha ni Nestor nako. Mao nisugot na lang ko siyang gusto. Sa pagkakaroon nagtipon nami og malipayon ko kay pinangga man ko niya. Dinhi na lang kuto og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Juliet, nga taga Gihungan City, Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nag-alahan, Destiny. Congrats, Brad Shelo o Jen. Nakasag rin taon mo. Kuman sa tanan yung nagyan. Salamat, Brad! Kamo, kanusa pa man inyong plano nga magpakasal ni Ali, Daan pagit lagi ko. Mo ginaipangutana ninyo. Ah, siyempre, dugay na gugay mo. Pila na katuig mong manag-uyab niya ang karon. Murag, huwag yun ko'y nadunggang nga nagplano mo nga magpakasal mo. Nay, pangutan na sa Rio ay. Oh, Brad, ano mo ka diha? Ha? Naamod ko'y plano. Sige lang. Mahibaw ka na ligaw niya na ninyo. Oh, nga naman ka. Kalambot at to. Mahal. Nakoy pangutan na niyo ba? Ansa man na? Undam na kang kung magpakasal ta? Sa tinuod lang, di pasat ko siguro kung andam na ba ko. Ikaw, mahal? Paumsib ko. Pero, tsaka kung mag-ipon na sa ta. Pwede ra. Oh, sige. Mag-ipon lang sa ta. Di mo magpakasal pero mag-ipon mo? Oo pa. May na lang sa naroon may bawaan na mo kung magkasinabot ba mi o dili kung mag-ipon na mi. Hinuunsad. Mas mayusad ka mag-ipon mo. Basin og magkaapon ako, ana. Layo pa sa kinas kamatuoran pa. Sa pagkakaroon, magtigom na sa ugid migmayo ni Ali. In fairness, ha? Sa duha ka tuyo itong panatipon, ubay-ubay na kitag napundar ng mga putang. Yes, mahal. Ug may gani kay magkasinabot ra kita. Baby na lang kay atong kuwang. Ginahan ka?
I think ready na ko. Dugay-dugay na sa bayata. Ug sigurado ko nga ikaw na gid ang mamahimong amahan sa ako unyang mga anak. Sigurado naman sa kunin mo, Ali. Pero, Pero di pa kaandam. mahal ko. Siyempre, isip lalaki. Ako mong responsibilidad. Huwag dili ko siguro kung makaya naman akong budget. Ay, buto na no? Basta ko, pagkagsweldo na ko. Mahal, ayaw pa ko na una-ana. Magdinabangay magod gihapon ta. Dili ta kapasagdan, bisan pa man umabdos ko. Na ako'y nangununaan man. Oh, unsa man na? Ha? Plano niyo nga magbuhi giro? Oo. Total, hilig mo sa rog. Pero si Ali. Brad, naibaw ta nga malipay si Ali kung magbuhi mo giro. Pero Brad, bata nga tao ang iyang gipangita. Saan nga, di pa mo ko andam. Oh, ikaw? Sige, suway. Hala! Wow! Diin ka ani mahal! Ka-cute ka ani nga papi! Ito yung ginakong palituhan. Kaya nahibaw ko nga, malipay ka na. Thank you, mahal! Thank you! Yes, na nagitay baby! Sa pagkakaroon, siya una nga itong baby, ha? Atong suwayan kung kaya na ba natong mamahimong ginikanan? Ihatag na ko niya ang tanang pagmahal-mahal. Akong ampingan ang atong baby. Mimi, nakoy dangat treat para nimo. Uy, sabak pa niya. Dera. Mahal! Di ba giingan mantika nga ayaw siya hatagi og treat kung wa kay gisugo niya nga iyang gituman? Sagdi lang gud mahal. Karon na masad na. Kasi karon na. Kapila ko kakita nimo nga gibuhat na nimo. Paitasad nimo, uy. Di ba kay bawang mo disiplina? Oh, Kung dili ka gusto og anak, at least man lang unta, i-treat si Mimi nga tinuod atong anak. Ali. Recorded by Radio Mo TV. Sabay na tabo niyo ni Ali. Nakabantay ko, gaya kanasuroy na ko din sa inyo. Murag di siya magawas. O murag di sa mo magtingog. Sige, magbigaw. Ha? Gano'n man? Ambot ba pa? Mag-away Mimi tungod lang sa mga gagmay mga butang. Oy. Istoryahin na yung duha dong. Oo pa. Iniig Domingo, day off man na mo. Mag-istorya mi. Ambot lang bitaw, Rio. Wala sa ko makasabot na to. Unya. Yung ano yung tapermi? Dili na. Kay dili na ko, Rio. Unsa? Unsa diri na ka? Di na ko sigurado sa kong feelings, Rio. Mas may pagmagbuwag na lang ta. Ali. Oh, kung mo ginay desisyon ni Ali, Brad, atagin lang sa siyang gusto. Brad, Ay sa pugsa kay matoksik na niya ang inyong relasyon na Brad. Bati kayo nga ikaw na lang usa ang gusto nga magpadayon inyong relasyon. wa ko'y mahimo kung di nagit siya ganahan, Brad. Salamat kay respeto ni mga akong desisyon. Magbahinay lang unya ta sa atong mga gamit. Unya si Mimi. Asan siya? Ari siya na ako. O kung gusto ka makakita niya, ako lang yung siyang ihato din niya. Sige. Kung mo na yung gusto, Ali.
palabig imo mo eh. Son, Sabay, dagan mainom para mumanhid ko. But, sakit na kaya. Hindi na ko madawat. Iwa na miniali. Sa kadugay na mo. Karoon na lang yung naging ko na ni. yes, tanaw ni mo. Unsa kay hinungdan nga ni Fade man ang iyang feelings diyan mo, ha? Ako ba pa? Di ko kadawat, ano bro? O kung di mo madawat, Brad, i-fight na mo. I-fight siya. Usa ko ba ako mag-fight kung di na yun siya? Ipakita niya nga lagid nimo siya. Ay, surrender, Brad. Brad. Nialagi ka? Oo. Gimigaw ko ni Migot. Di ba niingon man ko nga pwede rati kang adtuon sa imong apartment o dadon ako si Mimi? Okay ra. Naamso ko ilakaw nga nadinis doon. Kumusta mo na itong baby? Hain mo siya. Dali. Sud. Maayo kay siguro di kag sorry sa ila. Oo. Si Mimi ra nga akong irason pero siya gid ang akong tuyod. Pero nga na, Brad. Ma-okay ra lagi mo, anak. Nanawag si Brent. Hello, Ali? Rio, magpaybaw lang ko ha. Pubalhin ko upay. O kung gusto kang makita ni mo si Mimi, ihatulad ako sa inyo. Oh, di ko mo tultulan sa imong gipuyan. Para unsa man. Walang. Sige, Ali. Manawag lang niya ako nimo. Mabisi masag ko kay nakoy out of town sa kong trabaho for 3 months. Manawag ko nimo dayon kung mauli na ko. Kumustang out of town, Brad? Kapoy sa bro eh. Laay sa ganito. Laay, kayo man ditong inspirasyon. Manawag di ko ni Ali. Magpaibaw ko nga nauli na ko. Salamat sa pagdani, Mimi din niya. May isa pa yan. Rio, gidaan na lang sad nako ang tanang mga gamit ni Mimi. Ha? Ano naman? Di na lang siya doon sa bahay. Ha? Uy, nga naman. Allergic sa iro akong fiancé. Fiancé? O Rio, kaslo nun ako kung nag-ipon nami. Ali. Kasayakot. Nganong iuna na makadali? Bago ba kayo mo? Pero mapakasal na ka niya? Nag-iipon na yun? Oo. Kay bisag bag-o pa mi, iya day kong gihatagan og anak. Mantos ka. O Rio, ang mga butang nga wa nimo buhata sa una, o iyang gibuhat diri nako bisag bag-o pa mi. Wala gid iti chance, Ali. Wa na Rio. Kay dili na ti kamahal. Ali. For all the years that I've known you, baby, I can figure out the reason you wanna talk to me, girl. Tell me. Grabe gid ang akong pagmahay karon nga wala si Ali nako. Nagtuo ko nga makuha pa na ko siya balik. Pero wala gid mi chance bisag gamay. Dinhi na ko to. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kita mga higalan, kaagi ni Rio, nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kita ngayon. Awit nga nagkaraan, don't love you no more. Rain outside my window, I'm falling down. Ang mga
Karong kaagi gibatan udah sa radyo ni Carol Marie Kain ugubon sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga ikalag mga suganti paminaw kinasingkasing kong kadapit sa papada sa inyong nagalanlaying kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining talamanon, handimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handimanan Official Facebook page. Handol sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Dali na, kaon na. Nakasukad na ko. Unsa man ni? Ano man yung kanon? Nga naman dahil ng kanon. Oh, buta ka? O, kita ano? Anong nadukot mo na? Oh, nalimtan man ko ng ko doon kay nang laba manggukusluyo. Usa pa, di man kinaingon anak kadukot. Ay. Light brown naman ha. Makaon naman gihapon gud na. Kung di ko gusto mo kaon, ana, magbuti ka. Oh, dong. Ikaw kaon, ana. Kadalang kagbusit na. Napulaan kasi mong misis. Okay. Ambot bay, huwag ko makasabot bay. Gamay ang lihok niya dito sa bay. Sa putong rin ko. Wala man sa ka mahigugma sa lain. Huwag man sa dinoon. Aw, di ay sikat kay nga apre. Ako pa nimo maghimo kag account ani. Ha? Unsa man nga up bay? Naadi ni nga apro no? Daghan kay ko gipang heart ng mga account sa babae. O kung na ako may mo heart back na ko, diya na ko may pwede mag-chat. Uy, hala. May ni-chat na ako. Sa ato pa. May heart back ni na ako. Eh? Uy. Karel. Karel iyang an? Akong basawan eh. Hi. Naa kay Viber. Gusto unta kung mag-call ta. Oh. No. Wala ba ko'y Viber na? Pero, maghimo ko rin eh. Kambayan. Hi, Karel. Ay, salamat kay mo yung gitubag. Sabi na kung dili ko di mo tubagon. Pasensya na. Wala rin ko makabantay. Saan na pa magko'y gibuhat doon? Okay. Mao di ay. Anyway, makalugar sa Sabado? Pagkita ta? Ha? Asa man? Aw, pagkikita ki. Di ba delikado, pre? Delikado ba eh? Kung ako ba na, di na ako magduduhaw eh. Tag-una na ako smutir. Ha? Oo. Mapray na gumang nahagad. Pre. Mulakaw ko Ha? Asa man ka? Babiin naman ron. Ay, nagod si pangutan na gud. Sa may labot ni mo sa kong mga lakaw ba? May labot ko kay asawa ko nimo. Hoy, Glyza. Ay, kung buti sa akong mga lakaw ha. Kung buot trabaho na no? Napulaan na kay ko nimo. Niagwanta lang ko nimo, tumudog alang sa itong mga anak. Ryan. Ay, thank you! Thank you kay nitong ngagid ka. Abi na kong injanon ko nimo da. Kagwapa sa nimo ha, kung hidyanon tingnan. Jesus! So, asa man ta? Asa man nimong gusto? Dada ako bisan asa. Okay ra ko. Karel. Grabe. Wagi ko makasuway ining ito sa kong asawa. Unsa? Minyo ka? Yan ako magsulti na ako. Ha?
Wa ba di ka masulti? Ha? Biset ka man di ay! Mangingilad ang dako! Karel! Recorded by Radio Mo TV. Ayaw nagpakita na ko ha! Ayaw na ba yagyod? Karel! Ayaw mo sa di mo sulti, pe. Nalimot sa kupi eh. Naman dyan. Unsa ning akong nabalitaan, Ryan? Nga may babae ka man kuno. Di man ka may bawa na. Nay, nakakita ni mo nga nisod kag motel amawa ka. Ha? Tiaw mo na. Paggawa mo'y kalibutan nga gihimo ka ng sumsuman sa mga tao nga nakaila nimo. Ma, Ayaw pag-ingon ana dong, uy. Unsa pa man gidein taon imong gipangita, ha? Maayo ra ng asawa nimo nya mangita pag yung kaglain. di na mo kay bawa matiman sa iyong kaugalingon, ma. Kahibaw nang mo atiman sa iyang kaugalingon dong. Pero wa na nay oras mo atiman niya tungod kay mas giuna pa niya ang inyong mga anak. Sumagod. Mahitsura ka ng imong mga anak kung dili pa nakugihan ng asawa nimo. Ma, Kung ganahan man ay kang makaatiman pa si Glyza sa iyang kaugalingon, tabang-tabang ipod kung naa kay bakante. Dili kay adto kasi mong mga barkada. ma. Sige na, kaon na. Sige. Ikaw, mana ka? Oo, mana. Nidungan ako sa mga bata. Unsa man hukaran ta ka? Ayaw na. Ako ra. Nahibaw kong gikapoy ka. Kung gusto ka mo paway na lang sa kwarto. Oh, Ryan. Sorry, Daya. Dung. Sorry kung pinit akong offer me. Sorry kay gisagihan ng tika og singkad to. Nagkasabot ko dong. Nagkasabot ko tungod kay ikaw ra sad baya ang naitrabaho nato dinhi. Ikaw ra mo dunay pangita aron mabuhi ni. Patas naman tingali. Kay ikaw man sa dangat piman din sa mga liyo ko na dinis bahay. Maong salamat kay day. Kay bisag di na maayo nga akong pagdani mo. Pero wa gyapon ka mo biya. Wa gyapon minimo pasagdi. Hangtod ni dili ka mo ingon nga biyaan ti kadong. Hangtod kung makinahanglan pa ka na ako. Niara ko si imong giliran. Salamat day guys. Maayo nun, pre, kay nakaamgo na ka. Malagi pre. Nakonsensya gani ko pre kay bisan tuod ka usa lang ni nahitabo atong karil pre. Pero na-realize na ko pre. Nga dili gyud deserve sa akong asawa nga binuangan siya. Anag na, pre. Naagid sa uwahi ang pagmahay. Pre. No, apa lagi kay Viber lagi. Kinsa man? Uy. Si Karil pre. Hello? Karil? Doon ako importante gisulti nimo. Magkita ta. Asa? Mabdos ko. Utsa? Dili ka mo to. Nia. Nag-pregnancy test ko gahapon. Tanawa. Sa unsa man? Di ko mo kayang barugan. Ipakuha ko ni. Karil, please ayaw na pag-desisyon na yun. Magigsulti po ko sa asawa. Manawag na ko nimo. Siguro alang yun, Ryan. Sorry, Day. Sorry kaya isa ko sa anak. Nilalim alang na ko, Ryan, pero suwayan na kong tawat ang pagkita po ron. Dili din sa'yo ni mong gihangyon ako, pero suwayan na ako. Day, Glyza.
Gusto na ko. Ngahuman ko mga anak-anak ni mo ang bata. Usa? Dili pa ko andam na mahimong inahan, Ryan. Busa ko haa ang bata inig panganak na ko. Karel, Everybody needs a little time away. Holiday. grabe akong konsensya sa nga nahimo na ako sa akong asawa. Dili lalim ang akong gihatag niya. Bisan neba akong sakit alang niya, pero gidawat gihapon niya ang akong anak sa gawas. Gani, siya mo ay nanginahan sa akong anak. Anak na mo ni Karel. Sukad niya gipanganak. O sa pagkakaroon, 3 years old na ang bata og nakita na ko nga nakatumasad sa pagmahal si Glyza sa bata. Di niya ng kutob, dagang salamat, Arimen. Recorded by Radio Mo TV. Mo ko naman higalan kaagin ni Ryan nga taga Laray Inayawan, Cebu City. Uban sa awit ngayang kipagayo, awit nga nagalahan, hard to say I'm sorry. After all that we've been through. Ang mong kaagi gibahatan na gawa sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap, mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinapuwi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang naming dalawanon, handamanan sa usa kaawit kaya Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña,